Yan, Jenny. Uy, pasakan nyo. Pasakan nyo, ha. Ay. Panis. Ah, sige. Kalma naman. Nice. Wow. Sige, pagkabilan. Ikabil mo dyan panis na eh. Ta. Wow. Ay na, boss. Kabay na tayo. Katili. Oy. Katili yun. Ay. Dapat to. May isa. Uy, huli, boss. May vlog mo na, boss. Ariko. Ayan, Jokal. Sinilas. Wala mo na, panis. Sige, mati ka pusutin. Op. Pwede! Nagmayag ka palis! Oh, hindi na ito dahil dyan. Katanga ma. Wala ibukin na. Dyan alanawan. May jay. Nagalit lang. Sa kilo di may sao. Ang bahay mo sa kilo dyan. Kita naman sa kilo ka no. Gabog dyan na ay. May sa kilo. Nasurog. Yung WhatsApp mga idol. Live. Yan. Live. Eto na. Ito yung ano ko, point of view ko. Yan. Yung mga oriente na tayo. Yan o. Game, let's go. Need, damo gamit ta. Pinugsat ko pa dyan. Yan, dito tayo bababa. Yan o. Uy, sana may mahuli tayong ano dito. Malaking hito na naman. Ngayon, di ba nakasalpak ka na palis? Aji, red yun na. Nag-spark ka ata, baka makiktot ka. When? Yeah. Yan, let's go. Ayan. Yan, Jenny. Uy, pasakan nyo, ha. Ay. Panis. Ah, sige, kalma naman. Nice. Wow. Sige, pagkabilan. Ikabil mo dyan panis na eh. Ta. Wow. Ay na, boss. Kabay na tayo. Sige. Boss, sige lag-vlog ni boss. Dua aja dakkel may sa tatay, aja na puraw. Sige. Nagdakkel. Yun nagpababa. Dalag. Dakol. Baba. Garo ito na dito. Dito ay umabagbaba ya. Ginumpar na. Ay, ginumpar pa. Takal po. Takal ya, panay. Takal tayo kayo. Ito. Oh, sakay! No? Katili! Oy! Katili yun! Ay! Dapat to. May isa. Uy, huli, boss! May vlog mo na, boss! Alam mo na, panis! Dapat kabay na. Nagpababa. Ibaba? Ibaba ko may ibaba. Ay, di ba ka baba, pangin? Takayon. Wow! Pagkabilan!
Uy. Dama, anong dama? Yun yung malaki guys, ano yung malaki? Aray! Isang na. Sumabit na. Ariko! Kaya kagal. Sinilas! Sinilas! Wala mo na malis! Sige, matika po sutin nun! Op. Baka na malis! Pati! Mayag ka malis! Gago na baro talaga. Oriental pa eh.